dong. Capital. Kung ganahan ka mag-vlogger bay, kung ganahan ka mahimong content creator, paminawa ni bay. Bisag unsay buhaton nimo bay, upload nimo bay, upload bisag unsa pa na bay, walay magbuot nimo. First time nimo mag-vlog, walay mo suporta, bisag ato ang pamilya bay, sa tinuod lang, real talk ni. Pamilya na to uban bay, dili jud na mo suporta. Sa tinuod bay, nay mo suporta nato sa atong mga agaw puro pili ra jud nimo. Nay mo suporta sa atong mga kauban na to bay, puro pili ra jud bay. Dili sila ang uban bay, dili jud na sila mo suporta nimo. Munang ikaw padayon lang ug unsay imong gusto, padayon lang unsay imong buhaton bay. Bisag imong pamilya gani bay, ang uban man gani, dili man gani imong suporta. May pa ang lain tao bay mo suporta nimo puro imuhang mga kamag-anak uban nimo. Imong mga kamag-anak bay, ang uban dili jud na mo suporta. Ang pag-vlog bay mura ra kag nagtanom og mga prutas ana. Permiro bay imong atiman nun, permiro imong bisbisan, kinahanglan dili mamatay bay. Mao nang ang permiro vlog mo bay kana pag bisbis bay mura ra kag nag-upload ang mga video nimo. Bay mura ra kag upload og video nimo hantod kadugayan mo dako na imong gitanom nga prutas. Nagpamuwak ana imong gitanom bay mura kag na-monetize na ana niya. Iniguman ana bay ni pamunga na jud niya. Didto na ka makakita bay nga inig pamunga daghan na kayong mamupo. Sa gusto mo duwa og scatter diha nako ipaila-ila dinyo ang bag-on duwa nako mao ni si PH Rush. Nindot kay ni duwa bay. Ang nakanindot ani bay kusog sila manghatag karon og labi na ikaw maka-jackpot bay kusog kay sila mohatag og bonus. Download na bay ang link bay naa sa comment section.